Mayong buntag mga bata! Kumusta ang inyong bakasyon? Nalipay ba kamo? Unsa man ang inyong nadawat nga regalo sa Pasko? Nagpasalamat ba ka sa naghatag niini? Angay nato nga pasalamatan ang tanang butang nga atong nadawat, gamay man o dako. Tungod kay kini kinasing-kasing nga gasa gikan sa mga tawo nga nagmahal kanato. Karon, atong katunan ang kabahin sa paggamit og matinahurong pagpanimbaya ug maayong pagpahayag sa tukmang sitwasyon. Atong sayran, tun-an, ug magamit ang mga pulong nga angay natong isulti o itubag para mapakita nato ang atong pagtahod sa atong isig katawo. Adunay mga pulong nga gamiton sa tukmang panahon ug tukmang sitwasyon sama sa mosunod. Kung buntag, moingon kita og maayong buntag o good morning. Kung udto, moingon kita og maayong udto o good afternoon. Kung gabi usab, moingon kita og maayong gabi o good evening. Kung kita makadawat og regalo, moingon kita og daghang salamat o thank you. Kung ikaw makasala, mangayo og pasaylo. Moingon og pasayloa o sorry. Kung ikaw manugo o anay pakuha, moingon og palihog o please. Kung ikaw usab adunay hulamon nga butang, angay nga mananghid. Pananglitan, pwede ba nga muhulam? Hinumdumi kanunay nga dili maayo manguha og butang nga dili imo. Ayaw kalimot sa pagpananghid aron dili mabalaw ug pangita ang tag-iya niini. Daghan pa nga mga pamaagi sa pagpakita og respeto sa atong isig katawo. Kinahanglan kini aron ikaw usab respetohon nila. Karon, atong sulayan ang imong nakatunan. Isulti ang pinakalabing duol nga tubag sa mosunod nga sitwasyon. Una, gusto ka nga muhulam og crayon sa imong classmate. Unsa man ang imong isulti? A. Salamat. B. Pasaylua. C. Pwede. C. Pwede.
sakto nga tubag. Ikaduha, nauli si Papa gikan sa trabaho anang gabi na. Unsa man ang imong isulti? A. Mayong gabi. B. Mayong udto. C. Mayong buntag. A. Mayong gabi ang sakto nga tubag. Ikatulo, isugo ka ni mama o paghugas sa baso. Nabuak kini. Unsa man ang imong isulti? A. Salamat. B. Pasaylua. C. Way sapayan. B. Pasaylua ang sakto nga tubag. Ikaupat, nabot ka og eskwelahan sa buntag. Unsa man ang imong isulti sa maestra o maestro? A. Mayong buntag. B. Mayong udto. C. Mayong gabi. A. Mayong buntag ang sakto nga tubag. Ikalima, ihatagan ka og makaon sa imong classmate. Unsa man ang imong isulti? A. Daghang salamat. B. Pasaylua. C. Excuse. A. Daghang salamat ang sakto nga tubag. Ayaw kalimot sa pagpakita sa maayong pamatasan. Hinumdumi nga ang batang buutan, garbo sa ginikanan. Daghang salamat sa pagpamati. Hinaot aduna kamoy nakatunan karon. Hangtod sa sunod mga bata.